Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios nga ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Diha sa 1 Korinto 3:7, ang pulong sa Dios na kaniyon, dili importante ang nagpugas ug ang nagbisbis, kundi ang Dios kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Diha sa 1 Korinto 1, versikulo 18, kaya ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, binuang alang niadtong nangalaglag, apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Diha sa 1 Korinto 15, 15, versikulo 58, na kanayon busa, mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayon kamo, ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Sa di pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, ikinahanglan ang atong paglimpyo sa atong tagsa-tagsa kakalag pinagi sa paghingalan, sa pagsugid sa atong tanang mga salang nabuhat ning adlaw. Otherwise kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton sa pagtuon sa pulong sa Dios ug ang balaang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang teaching ministry nga ni kanato. Busa ato karong gabiton kun ikaw magtotoo, atong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nakanayon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mapasaylo gayud sa tanantang mga sala ug magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Apanalang kanimo dili magtotoo ang imong buhaton, dili ang sugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Dawata siya. Kaya matud pa diha sa mga buhat 16:31, ang pulong sa Dios nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa karon magampo ta sa hilom, agig pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray. Wala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo, nga buhi pa kami nining among lawas kiniti mailan nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. Salamat sa imong grasya, sa imong kaluoy, sa imong gugma. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong aron kini ikadugang sa napundo na ng mga kamatuoran nga niya sa among kasing-kasing kardiya. Busa, salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan
sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, mga higala ug mga igsuon diha ni Ginoong Hesukristo. Atong ipadayon ang atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ug aniya kita magadupot karon sa bag-o na usab nga uluhan sa atong tun-anan nga karon it is Christian suffering, ang Kristohanon nga pag-antos. Okay? Kini nga itong pagtuon ni bilingual kini, sagol in English o Binisaya. Una sa tanan, atong nakita diha sa Mateo Kapitulo 16, nga atong Ginoo using the occasion of the human viewpoint ni Apostol Pedro. Nahinomdom ka? Yan ito yung hitabuha. Nga din misuway kinis Pedro sa pagdani to distract our Lord from going to Jerusalem ug sa dili pag-agi ug pag-antos, which happened to be, as we have established, beyond the shadow of doubt, ang kabubuton sa Dios alang kang Kristo nga patuon siya sa Jerusalem to become the substitute sin bearer. Mao mo sa gubang sa atong mga kasalanan, to go through a maximum injustice, kinagrabihang inustisya. There has never been a greater active injustice nga nahitabo sa kasaysayan sa tao than when Christ went through on the cross o sa pagpakamatay niya alang sa kaliwatan sa tao. Now, it is one thing sa usa ka tawo to be falsely accused of something. Apan laing butang, it is something else sa usa ka tawo to take on the activity sa ubang mga tao o have them imputed to him. Ipasangil nga to kaniya, even though nga nasayran nga wa siya sala. But to take on sa mga daotang mga kalihukan sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao, imputed all the evils sa tanang tao sa kalibutan. Imputed, meaning ipasangil nga to kang Kristo dito sa krus, is the quintessence of acts of injustice, kinagrabihang buhat sa inustisya. There is no greater injustice. Wa gyoy makalabaw sa grabing injustisya that ever occurred in human history kaysa giagian ni Ginoong Hesukristo dito sa krus in dying for the sins sa kaliwatan sa tao. Wa gyoy makalabaw niyantong inustisya nga giagian ni Ginoong Hesukristo. Hinunua, maoro man gyud toy bugtong paagi. It was the only way that salvation could be provided alang sa kaliwatan sa tao. Ug sa dihang namatay si Ginoong Hesukristo dito sa krus, he spent 3 hours, 3 ka oras in spiritual death. And sa usa ka segundo, sa physical niya nga kamatayon. Sa pagtiyabaw niya sa pag-ingon, amahan ko, nganha sa imong mga kamot itugyan ko nga akong espiritu. He dismissed his soul and spirit. Iyang gibuhian ang iyang kalagog espiritu ug dayon niya sa pag-adto sa paraiso for 3 days. That took less than 1 second. Apan dili kadto ang nakahatag kanato sa dakong kaluwasan. That was not the provision of our so great salvation, dili. Si Kristo nakahatag na kanato sa dakong kaluwasan dito pa sa krus. Samtang buhi pa siya, physical, dito sa krus, siya mibungat sa pag-ingon og tetelestai. Grigong pulong kana nga nagpasabot og tapos na. Nga mabasa ta diya sa Juan 19:30. It's completed. Everything is finished. Nakahatag na ang kaluwasan ngadto sa kaliwatan sa tao.
Gikahatag na. And that salvation, lihok kadto sa Dios nga Amahan, in superimposing from the standpoint of His omniscience. He not only knew every person who ever have lived, nahibawaan pud niya ang matag tao who is alive on the face of the earth, niya ang higayuna, o sa matag tao who had ever lived sa kasaysayan sa tao. Just one manifestation of a nature sa pagka-omnisciente sa Diyos. But He not only knew all people kinsa nagakinabuhis kaniadto karon ug sumabot pa, or who had lived. Naibaw po siya sa matag sala nga ginabuhat ug pagabuhaton pa. Ug ang tanan niadto kanila, all of them gipasangil, imputed ngadto kang Kristo didto sa cross. Aron sa ingon niadto, si Ginoong Hesukristo entered into spiritual death, both voluntarily, ingon man involuntarily. We know from the threefold prayer, ang pagampo nga gihimo ni Kristo sa makatuo kahigayon dito sa hardin sa Getsemani. Suma sa Mateo 26, sa dihang iyang gipauban kaniyang mga disipulo, ilabi na ni Pedro, ni Santiago, ug ni Juan. Si Jesus miingon kanilang, anhiw na kamo sa makadiyot, samtang magampo ako. Ug si Jesus miampo sa pag-ingon, Amahan, kung mahimo, ipalabay kining maong kupa gikan kanako. Apan dili ang akong kabubuto ng matuman, kundili ang imuha. No, kadtong kupa, puno kadto sa tanang mga sala, sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ngayon ang pag-aimnon. Inigsakit na yun niya. Si Ginoong Kristo dili mo't mo anto sa cross from the standpoint that He knew the suffering that was going to be involved. He was going to lose fellowship. Matangtang na unya ang iyang pakingabitay sa Diyos nga Amahan, uban sa iyang pagka-Diyos, with His own deity, ug sa Diyos Espiritu Santo, kana sa iyang pag-atubang sa spiritual death. Ug busa, from the standpoint nga siya hingpit mang pagkatao, He did not want to go into the suffering. Apan siya nasayod. Nga mora kadto'y bugtong paagi, the only way that He could provide sa kaluwasan alang sa kaliwatan sa tao. And therefore, He says, nevertheless, not what I have desired, but that which you are desiring. Busa, misubmit siya sa iyang kaugalingon. Sumas gisulti sa Pilipos 2:8 nga nagkanayon sa in English, He became obedient unto death, even the death of the cross. He submitted Himself to the Father's will. Iyang katong gibuhat voluntarily sa iyang kinabubuton. Apan sa pag-abot na sa alas 12 sa udto, misugod ang Diyos nga Amahan sa pagbubo, sa paghanok sa mga sala sa kaliwatan sa tao ngadto kang Ginoong Hesukristo. Sugod kang Adan ug ni Eva. Unya ngadto kang Cain ug tadlas na kadto right on down in human history. Christ did not enter spiritual death voluntarily. He entered it involuntarily. Kadtong espiritual nga kamatayon nga giagian ni Kristo was automatically superimposed sa Diyos nga Amahan ngadto kaniya. At the very instant, diha ng unang sala sa kaliwatan sa tao, sugod nila ni Adan ug ni Eva, was superimposed on Him. It was imputed to Him. Gipasangil ngadto kaniya. That was an absolute counter-decision sa iyang physical nga kamatayon, in which He voluntarily dismissed His soul and His spirit. Suma sa authority given to Him sa Diyos nga Amahan, nga mabasa ta diha sa Juan 10:18, nga nagkanayon og
I have authority to lay my life down. I have authority to take it again. Di na siya katungod o authority to dismiss his soul and his spirit. And as a matter of fact, may kalabutan gani kadto sa iyang pagkabanhaw. So, anay dako kaayong kalahian, a vast distinction between the mechanism by which si Ginoong Jesucristo entered into spiritual death. Wa siya moagi og spiritual death tungod sa unsa iyang gihimo. He entered into spiritual death tungod kay ang mga kasalanan sa kaliwatan sa tao were superimposed upon him. Og busa, usa kadto katawgon ta og involuntary death as equally as involuntary as the animal which was taken at the brazen altar nga gihiktan og ilunggo ang liog og mamatay kini human kahot di og dugo. Christ entered spiritual death involuntarily tungod kay he voluntarily submitted himself to the will kabubuton sa Amahan to die for the sins sa kaliwatan sa tao. But ang iyang physical nga kamatayon was totally voluntary. Okay? Now, pag-antos kini, this was suffering. Ug mao kini ang gibutyag ni Kristo diha sa Mateo 16 nga moadto siya sa Jerusalem to carry out sa pagtuman niini. Ug kini si Pedro sa aton nang nakita diha sa Mateo 16, he tried to dissuade him from going to Jerusalem. In effect, kini siya was trying to dissuade our Lord from executing the will of God for his life. Dili kay he didn't want to fulfill God's will sa iyang kinabuhi, kundi tungod kay dili niya buot nga si Kristo moagi upang antos. So, Peter was looking at it only from the standpoint of suffering dinhi nining kinabuhi. Our suffering, according to the standards of the world, sumasa patukuranan nining kalibutan, tinuod man nga, there is suffering in this life that we don't like to see ni bisan kinsang muantos. But if we only look at it, if a person looks at that from the standpoint of, gee, that's too bad. What a horrible way to die. That is called ang pag-antos sa kalibutan. Ang patukuranan, the standard sa kalibutan. And that is inadequate to explain what happened. Dili ka napahigo nga pagpatinaw kung unsay nahitabo. Dini atong hunungon sa kini, dini tamo parking una og ato ning ipadayon ugma. So, maghisgot kita dugang niini ug ayaw sipyat sa pagsunod dining atong series nga pagtuon nga atong giuluhan og Christian suffering. Magampo ta. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Nining matamis nga gayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Inawon nga kini makadugang sa napundo na namong mga kamaturan din sa among kalag. Salamat. Nining among Bible study pinagi sa YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami magkapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.